Hi, si Manang Hilen eh. Hi, madubuntag. Diyan ako bay. Sampajag. Aliday. Matugi ka nung kuan, Cortez, Des Aliana. Dili. Dili na. Ang dali, gimawa ka na saan ako ipunta mo dali. Gimingaw ka na, ha? Danana mo ko ni uli. Ano pa ka? Si Rabelana. Gimingaw ko sa Liana na, ha? Ugwa ka, minawon ka. Uwa, uwa ka? Uwa ko mingawon ka na, ha? Tiaw. Sa, mingawon ko sa Liana og mawa ako sa kay Sabado, Domingo na. Nag-vlog si Nahiri na sa Rosales. Pero ako sa Rosales. Kay gimingaw man kong si na. Na, nalaw. Dia mas mayor dia. Wala gimingaw no? Ako nang gimingaw. Ano man kuha mo sa cellphone? Nakatapok lang kami dalis bay kay kuan, naguwan. Ang ang taron manguhan ta ko ka ng butangan ko ang banda Mga bangos? na may uwan. Tugaw kaso? Ay tunas mayor, gitog na to ha, nagtago. Kami doon, ako tunas mayor. Kasi si Mimong na. Ano ba? Ano sa? Si Mimong kami doon. Hala si Mimo mo na yung kami doon. Kisa mo na si Mimo. Lolo? Dito. Parang magkuhan ko sa mga buwak ron kay ang tanawon kay nga sa nang ako ng mga buwak pagkaan ako sa uod na ko ng mga dahon na uban ha. Oh, mag-good Nailin. Wa. What? Muli pa lagi kang niuli ko. Oh, Tiyaw. lagi. Sa. Ilad! Nalipay nalipay lagi ka. Lima. Ilad! Ilad ko niyo sa mayor. Ilad ko. Wala ate Rosales. Ilad. Di mag-good ilad ate Rosales. Sa lagi dili ko ilad. Wala ko nung bangilad. Gimingaw sa na. Kaya sa unang muli ko kortiza, manawag ko may Nanawa ko Nailin. Ano man ka? Hindi akong hinang uli na nahilin kay dubduban na imong bahay karon nung di ka muli. Hindi naman siya na. Nagasa ka na, Mayor? Nagasa ka na, mukmuk ka? Luklok ko sa Mayor. Ayaw pa nga na ate Rosales. Ano man? Madlugos Mayor. Mahilak mo ko. Muhila ka kung luklok si Mayor? Eh, paghilak, hamas sa tiri day. Ika, magkakakas ka. Katakanta? Hmm. Katakanta di ay. Maganda. Katakanta, huwag natuog pa. Malakas ka. Tuog ko man siguro day. Ha? Nag-uwan lagi day na. Gusto na di kay mo ko sa gawas ron pasinguan ko, magkuan ko sang buwak. Gusto na isa sa? Kukulog. Unsa? Ay, pagbuwan-uwan, nagpinsipunan ka. Kumakuan-uwan? Di man, may nang magtubig daghan. May uwan. Madag kay kag sipunon ko. Ano madag mang sipunon ko? No. Manok na mo ka. Ang silyana, mahadlok ko rin sa magpawanuan ko kay sa sipunon ko. Ano ko Mani, bago ko buwan ay nailin. Ate, ngamay ka no, patok ngamay no, nailin, di kumabot na tungan. Nailin, pag man ang wati. kung gamay, ngawat nailin, di kumabot na tungan nailin. Asa asa asa? Kuko diri. Itong gamay ngawat, di kumabot na to. Gumadag ka may wate. Iaw. Lagi. Gimingaw di ka na day. Malikod na ko ngawat nailin, madlog ko nailin. Da umuwalo ko sa fortis mo ban ba ka? Mo ban ka? Gimingaw ko sa lyada na ako. Di aw gimingaw ko ng bata. Gimingaw di ka na nasus Ginoo ko. Gimingaw ko ng lyada. Oo, yag yan na. Gimingaw ko. Oh, bay pabuhi asa na. Kaya nang dadun. Pabuhi asa lang eh. Kaya nang dadun. Kung nailamin na imo na unsa na paggrus mo na. Butang sa lagi na kaya nang dadun mabuhi na. Mo nagahang buwak. Ana. Wala ko! Mo na ipormasang buwak kay pila ka adlaw wa man ko diha. Mo nang nang gipang udag uban. Ang uban gituktok sa manok. Kay na manok dali naghan ihawon. Lipluktukon sa manok ug wa koy way tawo. Luktok sa manok. Kapadas to amo nga ako sa kapadas.